sawang? So yun guys, gala tayong Domingo. Domingo. Agbirap kayo tayo bunga na ang manman sa ato yun, ibusin. And then sa petag guys ang bunga na. Then buli tayo. Papa, ako ba ikaw? Ha? Picture ko Kape, hindi kuhan ka dito pulot ka dito sa baba. Akyat ako. Ay, naubos na. Ang tanik. Ang dami di ba abos yung di sa mangga, di ba? Ano na? Papa! Papa, may abos yan! Yeah. Sige! Abos yan! Ang ganda, ubos ng pesaw. Ulugay ko ang mangga? Apo, pulot ka. Hindi! Hindi! Kukunin ka naman ang inyog! Papa! 1 min down. Sen guys, nakita ka may isa. Dakal. Dakal. Kadulang abus na. May isa. King na matitinag. Kita balan? Nakita am? Mano yung tinag? Sige guys. Gada buos. Ipay kita am si putam. Madi magunggong. Gini tadi murdong. Ay, ukit na. Siit na. Oh. Nabunga na gilito ko ni. Yan guys, hilaw pa. Ano, sikulan. Shit. Ya, di pene. Sini. Gini. Lakanan. Unahin natin tong malaki. May sausawan tayo bagoong na may sili. Tapos konting suka. Siyempre, balatan muna natin. Sausaw, bagoong. Masarap. Sobrang daming kon guys, nabuos doon sa pinagkuhanan natin.
Sili. Dalawa. Yep. Magkano ano? Oo. Mangga ato yung manggan. Ito na eh. Oy! Tayo.